Human mangangkon ang usa ka lumad kinsa usa sa mga nabiktima sa sunog sa sitio Santa Maria, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Nga iya ang luna nga gibarugan sa iyang panimay ug sa ilang tribal court. Gitigom sila ni Mayor Jonard Ahong Chan uban ang taga-PEZA aron makapresentar og mga dokumento. Tiluan Minor Rondina sa report. Isip paghatag og suporta sa ilang kaubanang lumad, midagsa sa Lapu-Lapu City Hall ganihang buntag ang ubang mga sakop sa lumad KKK Alimaong. Apan ang gitugutan lang nga makasulod sa conference room ang lumad nga apektado sa sunog nga si Dato Amihan uban ang laing lumad nga nagpailang iyang abogado nga si Dato Makaatol Tugas. Kay ang luna nga gibarugan sa panimay ni Dato Amihan gikatahong iya sa PEZA, present usab sa maong tigom ang kadagkuan sa PEZA, pinanguluhan ni Renato Doce Jr. 36 katuig nang nagpuyo sa sitio Santa Maria si Amelito Jimenez, kinsa na ila nga si Dato Amihan. Kanhi security guard siya sa PEZA ug nagpuyo sa sitio Santa Maria isip usa sa mga informal settlers base sa nasayra ni Mayor Jonard Ahong Chan. Monay natingala ko sa wa pa masunog informal settlers pata kana itawag na informal settlers sa dili kita ang tag-iya sa maong yuta. Informal settlers mata di ta tag-iya sa yuta. Naay nga nag-iya anang yuta. Human sa sunog nalibog nako kay panag-iya na kay duna na siya titulo. Unsa may inyong ikapakita nga prueba nga kamo ang tag-iya anang yuta. Parehong may presentar og dokumento ngadto kang Mayor Jonard Ahong Chan, ang PEZA ug si Dato Amihan. Luhan ni kabuok. So ang ato lang ang mayor, ang katuyuan ra gyud sa mayor, no, nga ang ato nga musunod ta, mutuman tag unsay balaod sa Pilipinas. Pag 1987 sa kanang balaod nga Republic Act 8371, the Newspapers Right Act 1997, diha nagsugod Na na-fracture ang tanang kayutaan tibok Pilipinas. tibok Pilipinas. Na-claim ni Chairman dito yun Kilat. Itong 2013. Apil ang among yuta. City Hall, apil. Tibok nasod man. Di ba? Tibok nasod. Sa Pilipinas, gipanag-iya ni Leon Kilat. Kay ang panimay ni Dato Amihan nahimutang man sa luna nga iya sa PEZA gipasalig sa mayor nga malakip si Dato Amihan sa mga mapahimutang sa luna ni Antonio Lim Tanho diin ipahimutang ang tanang mga nabiktima sa sunog. Para makibaw lang mo ang gusto sa mayor nga magpabilin mo diha nga dili mo forever nga informal settlers. Ang direksyon sa mayor doon na may programa ang atong presidente kaning human settlement, no? Socialized housing. Diin pangandoy sa mayor kung mahimo matukod diha dapita ang maong socialized housing, magtukod ang interment housing, 4-story building nga katong mga namuyo dito mapahimutang nato og sila na gyud ang manag-iya. Ug kun maigo man sa reblocking ang pwesto ni Dato Amihan nga napabarugan na niya og konkretong poste, ako maningkamot ko Dato Amihan kung maigo man nato sa reblocking nga dili na ato willing ko nga akong taplan ang imong nagasto Dato Amihan. Ako basta ikaw Dato Amihan usa ka sa mga beneficiary pohon, no? Negotiate na ko ning tag-iya sa yuta. butang nga gikalipay usab ni Dato Amihan ug misaad nga makig-coordinate siya sa city government. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Duan Merondina. Balitang Bisdak.